Good day, everyone, and welcome to our another video discussion for our subject. Welcome to our YouTube channel. So here I am again, Teacher Eric. I'm here to discuss to you the things that we need to know and details of our modules. But in this class, we don't have a module. I didn't give you one. So we rely only in this video discussion. So I hope everybody is doing well. And I hope that you have learned a lot from the past discussion that we have. And for those of you nga wala naka-appeal sa atong Zoom class last time, I made the video available sa atong YouTube channel. And as far as last time experience na to, gamay ra gid maka-join sa ato ang Zoom meeting. So ako na lang tong gi-cancel. Supposedly we will be having another Zoom meeting for the second time around. Pero ang problema na to is others cannot have a good connection. So pilit-pilit cannot go inside to Zoom meeting. So mo na lang akong ginabuhat. We're going to do I'm going to do the video discussion or recording for you to watch. So anytime mo maka-watch ato ang video, kung na may good connection, pero bisag wala mo good connection, mangita gid mo pumaagi nga maka-watch atong video because I'm not giving you modules. I'm giving all my instructions and your outputs through this video. So we're already almost to the finish of this semester. We're towards the end already. So this discussion that I'm going to have will be the last discussion that I'm going to do, and the module output that I'm going to give you, or I'm going to ask from you, will be your last and final output. So to make things clear, I only have I think I only have 3 outputs from you. So 3 module output. That means that the first month, the second month, og kini karon. So the second month, I required it through pinagi sa atong email. Pero as I observed also, there are only few nga nag-send sa atong email. So karon, I would require you to have the hard copy of your module. So kung mga tumagin mo sa eskwelahan kay para magpasa sa ato sa inyong mga outputs. So i-appeal ninyo ni. So ang output for this katapusan ng output, I would ask you to do it in a hard copy. So hard copy yun. So later on, I will discuss the specific sa hard copy kung sa inyo i-pass. But this time, I'm going to discuss a little bit sa atong topic because as I've observed many times already, nako ihatag nga reading, there are only few nga mag-read and mangita lang gid diretso sa unsa i-answer sa output. Others, not all, maybe not in this class, magkopya lang, magkinopyahanay. Pero I would know because I'm very keen sa pag-check sa inyong mga outputs. So gani up to now, some of my subjects napadinhi karon ako pang hinihinay akong check. Gusto na ko balaan kung kinsa gitong naghimo gid sa ihang kaugalingon nga output o kinsa gitong copy paste. So this time our topic that we're going to discuss will be in a short, concise. We'll be discussing about family. We'll be focusing on family. But before we discuss on family, we'll be kanang atusang backward a little bit sa stage kung diin we will have our family before, and that is courtship. Okay, so if we have kanang ample time unta, nakoy videos nga inyo ako ipasunod sa inyo ha. Pero as
as I've said earlier, lisod para sa inyo ha ang magsunod sa mga butang online. Pero sa ako pod nga part lisod po na ko i-share sa inyo ha through module kay daghan siya og mga particulars, daghan siya parts nga atong dapat tun-an, dapat sabtan. So I would prefer nga I would explain it to you by myself kaysa magbasa mo unya inyong scan. So I prefer nga I explain it by myself, pero tungod sa atong limited nga time, actually we have a lot of time, pero sa ako tungod sa kadaghan sa ako ang trabaho, teaching is not only the profession that I have. So akong ipangitan og pumaagi nga unta ma-shorten ang discussion, or tungod sa kagamay mas makahandle ra unta man ako kung face to face mo na ako, limited face to face mo na ako, pero gi-discourage kita sa school to do that. Anyway, maka-cope up lang yapon ta, ma-cover lang yapon nato atong discussion. So the first month we have discussed about society and culture. Unsa nang society, unsa nang culture, most likely definition of terms. Second month we talk about unsay sulod sa society, unsa ang culture, mga particulars, mga details, and then we narrow it into the family, so the basic unit of the society, ang family. So karon mo focus po ito pinakagamay. Aside sa family, each members, before entering into a family, before creating a family, before creating a happy family, nana din gitawag og courtship. So unsay mga particular sa courtship. Karon kay as kuan class inyong masabtan kung mo sunod ta sa proper steps before entering the marriage life, it will avoid a troublesome marriage, or it will avoid a troublesome family. Unsa man yung troublesome family? Kanabang daghang badlungon sa society. A family is a great contributor to a better society. Why? Because in a family, as a small unit, is a basic unit. Kung well-trained ang members sa family, well disciplined, so paggawas anak nila sa community, they will also be a good citizen. So pinaka-importante ang family. The education within the family is very basic and very important. Important as well, as kung moingon ko sa ako mga subject in the past nga, ang ECE or education for early childhood or early childhood education is important because we as teacher in early childhood, we can help the early years, we can have the early years, input of the early years. Pero before anak sa early childhood, before the creation of early childhood, naana ang family. So pinaka-basic yun ang education sa family. Now, imagine yourself, ang mama walay time, ang papa walay time, ang mga anak pinasagdan. So would they grow up like that? They go out to the society like that. So kung unsa ilang natun-an sa ilang palibot, maor na siya. So if they are in the forest, wala sila, o in the mountainous area, unsa ilang na-observe? Observe lang ilang palibot. So wala sila basic education, wala sila kuan o unsay respeto sa uban. Makita nila ang mga animals. So when they go out to the society, when they mix into the society, mag-mix sila sa daghan nga tao, lahi gila sila. Ano man? Because ilang palibot lahi man. Whereas kung ang family is well versed, or I would say kanang nag-spend time yun ang ginikanan sa pag-take care sa family, they go out the society and they will be good citizen. There's the possibility, greater possibility they will be a good citizen. So may yung butang nga, daghang mga butang. So will train man to akong silingan, sir, nganong may man ilang family, nganong badlungon man.
So there are also a lot of things in the family. So karon mo hatag lang ta og kanang general view kung unsay mga dapat dili dapat sa usa ka family, kay kung intricately atong i-discuss one by one na ako'y part natay pwede ko ana. So gani I have planned before na makahimo mi og seminar in my first in my first society and culture with family planning class nga pinakameron ako ang klase kato nga grupo nag-discuss nami na maghimo mi og usa ka seminar, a 3-day seminar focusing on family, strengthening the family. So it happened nga mo putong time nga nag-pandemic unya mo putong time nga nag-leave ko kay ni adto ko laing lugar, naabtan ko itong dugay, pagbalik na ko wala na face to face. So naudlot to nga mga pero as I've said, kung stronger ang family sa society, there will be a greater possibility, and it's a good and very experience sa many society na strong po ang ilang society, and they will have less deviance. Sa deviance, unsa nang deviance sa sociology, kanang deviance kanang mga badlungon, kanang dili lahi sa uban ba. So kung ang normal na sila abnormality, so abnormality sa ilang behavior towards the quad, so against sila sa norms, against sila sa unsay adaptive sa usa ka society, unsay adaptable sa usa ka society. So muna gitawag na siyang deviance. So makalas na deviance na mga members sa society or troublesome nga mga youth. So asa man siya magikan? So magikan gyud na siya sa family. So unsaon na to ang trouble karon, unsaon na to pag-prevent og troublesome family or troublesome marriage? So muna akong i-discuss karon, and ang coverage atong discussion will be first ang courtship, love and courtship. Then we go to marriage and how to have a healthy marriage, and then reproductive pill. So I hope ako nang ma-concise, ma-shorten. So ako lang ibutang ang mga important topics para nga naa mo mo'y idea, and then ang inyong module output ato dayong i-discuss, no? So let's start with kanang actually natay book class, no? Pero limited lang ni siya. Dili po ta maka-access atong library. So the good thing about modular classes is we can have access to our outside library, and the widest library that we have Google, and we have other search engine, Mozilla Firefox, na makapangita ta sa ato sa website, na maka-talk about, maka-explain, maka-share og knowledge about our topic. So let's talk about courtship and marriage. Now, as I've said earlier, kung ato unta ning na program og maayo niya, atong nakita nga maayo ang inyong internet connection niya, ang inyong attendance po will be more than enough to spend time nga maghimo tag Google Zoom meeting. Unta ato ning mapasunod. I have planned before that we will have to meet weekly. So the trouble about weekly is ang uban nagtrabaho and dili magkapara sa tong time. And like last time, Sundays ra gyud ta nakita. Sa Sunday pa gyud unom ra ka buok. Out of my 12 students, unom ra, so 50%. So ang uban dili pa kasulod. So ananin na lang ako lang i-shorten, pero I will see to it nga ako ma-cover tanan. So courtship and marriage. Atong objective ani class is we are going to define courtship or marriage, but we're not going to define according to the books. You're going to define by yourself para unsa ni siya, unsa ni courtship and marriage. So you have to take note by yourself kung unsay definition sa courtship, unsay definition sa marriage. Then identify the different stages of courtship. Now there are stages. So para sa kuang
when I come to this discussion, when it come to this topic, the stages, I'm going to kanang explain lang unsa mga important na stage when it comes to courtship. And then family code of the Philippines, legal separation and annulment. We will go over that a little bit, pero we will spend a lot of time preventing annulment and marriage and legal separation. Then identifying the different problems that confront the family, the Filipino family. So dinito sa problem. Actually ako nang balihon unsa mga problems na nag-cause sa Filipino family. Kung saan ito pag-prevent. Na yun sa pag-prevention. So muna no. So para sa inyo unsa man ang courtship? So let us start. Para sa inyo, what is courtship? So uyab-uyab no, uyab-uyab muna siya courtship. So nowadays, flirting is kanang very easy na, very daghan na kay mga pamagi. Kanya sa nag-progress ang society, there are those who are not there are those things na not accepted in the past but acceptable now. So sa una, dili ka pwedeng ang mga babae dili pwedeng magpakita-kita interest nga interesado pud mo sa uban sa lalaki. But now there are societies nga they are accepted already nga ang mga kung ganahan ang babae ana, so si ingit siya kumaagi kung ganahan siya ang lalaki. So ina na no. But in the Philippines, we still are following the conservative way of courtship. That is, Filipinas or women in the Philippines, Filipino women will remain conservative, not showing much, that they're quite interested to male o sa mga lalaki. So we're still following the ana. Pero sa mga big cities, nanay mga as I've said, flirting. Ang term ana. Before wala nang flirtation. Siguro pero dili siya gi-define as flirt. So naagito yung mga conservative way. Ginahan ko anang babae. Sumadto ko dito. I have to show. So kung ako lalaki. Pero nowadays, they're different. Due to internet, social medias, messages, pwede na makatawag dito, mga ilang number, mga inana, no? So, daghang mga pamaagi. So, kung asa man ta nagsubay nga pamaagi or asa man ta nagsugod, the most important thing there is asa atong padulngan. Okay? Because nowadays, youth, pagsugod sa flirtation, 3 days after nag-uban na dito sa nagko nga si syudad, nag-hotel na. After another week, pati na silang close na daw kuno kay sila. After another week, engaged na po sila. Then later on, pagani sila mga plano, puros pagani sila nag-i-eskwela. Later on, mula ito nabaluan nga puros na ang babae. Then after that, tungod kay buros na ang mga ginikanan sa babae, gusto gyud sila nga panagutan gyud sa lalaki, so they enter into marriage. Mag-menu na dayon tungod kay naay obligasyon. So na sila anak, puros para sila dili prepared. So na sila mga anak. Una sila anak. So hangtod nag-find out sila nga na sila anak, naminyo na sila, dili sila magkasinabot kay dili ko ganahan anang isa kay kusog kay mohagok. Ang dili ko ganahan di siyang kinatawhan kay maot kay kinatawhan. Matulog siya kay maglaway. Na mga butang nga nakita ang mga negatibo, which is wala makita in the first few moments na nagpila sila. Ngano man kay perting dali ara kay ang process. So muna siya usa ka trouble sa maka-cause of trouble sa family. So imagine young couples, young as 18, siguro na pa as early as 15. Butang na to 16, 17 ang lalaki, 15 ang babae. Perting I love you hagi kay nila. Ang problema itong lagi kay I love you nagaurus-urus, nagtago-tago, nagkawat-kawat ugmit hantod na resulta ng buros. So in a year, the girl will be 16,
the boy will be 18. So kanang 18, kanang 16, kanang 17, still the stage nga nag-explore pa sila ng gulingon. Uy, na-realize nila na sila obligation. So kipaminyo sa ginikanan kay gusto gid ang mga ginikanan nga plaster kay nagdamgo gid ang mga ginikanan nga muni plaster ang mga anak. So giminyo. Karon kay minyo na sila. Asa pa man sila, wa sila mga trabaho. So naging puyo dito sa ugangan. Ugangan sa babae o ugangan sa lalaki. Dito pati mautag bitasan mo niya kung ugangan day isog di kini. Ang ugangan po pati mautag bitasan mo nimo ang asawa di kay di mo mga puslan. Hantod na ay mga negative nga things. Dili na ko, di ko ganahan sa marriage life. Nagsabot na yung duha, di na taong uban. Same tag-away. O sige, bili ng bata ka mama. Lakaw dito sa imong gustong asa ka padulong. Ako mula ka gusto ko. So in the culture, in the Filipino family or in the Filipino society, daghang nga kay tabo inana. So may tabo, imagine may tabo asa padulong ang anak. Sa lula, sa lulo. Dahil lulag lulo, lahi ra gining lula o lulo o magpadako kaysa magpadako ka sa imong kuling anak. Pagdako sa bata, he found out or she found out nga, uy, awla day ang ginikanan diyan, nagdako ako sa lulag lulo. So sibat-sibat ta dayon. Then comes the same process. Ang bata, tungod kay nagsik siya attention, wala si amahan, wala si inhan. Kung babae man siya, magsik siya attention sa papa. So dito siya asa padulong. Suod kay siya sa mga lalaki. Kung lalaki man siya, magsik siya attention kay wala si mama. Walang dako siya sa lula, pero lula, lahi lagi yung lula. So mangita siya kuan, padulong sa barkada. So the same process, mag-circle ang problema all over again, ug magdaghan, and we will have a troublesome society. Asa nagsugod? Troublesome family. So, to go back a little bit, dito kita, pinaka-important ang courtship. I'm not going to brag, pero nag-uyab mismo akong asawa for 5 years. Kung sa'yo pinaka-nindot nga, pinaka-importante nga butang about 5 years, inana kadugay. 5 years uyab ka na, maatod, magkita usay, mag-date, magkuan, unya. Kanang process sa courtship, within 5 years, ma-observe nimo ang imong part, ang other party. Kung lalaki ka, ma-observe nimo ang babae. Hinana din na siya, di ka balong muluto. So, ba na siya, di ka balong muluto, pero maayo man mo diskarte. Maayo man mo negosyo. Babae po, saan po din na siya nga. Kaya kusog kayo mo kaon. Kusog kayo mo kaon, pero maayo man mo mga itagkwarta, maayo man mo kaon. So, ang mga negative, imo ma-observe. Ang mga positive po, imo mabangga. Negative versus positive. So, diha din yung makita, kanina mo na gini siya para sa kuha. So, but na, or it's a lie, or maybe it's a myth, nga maingon nga pagkakita labos, mo na gini lalaki para sa akong kinabuhi, nga akong spend for the rest of my life. Process lang, nag-ila, 5 minutes ago. Mo na gini babae para sa kuha. Na akong spend for the rest, the pure and charming, the peace of my life, the half of my heart. Ano sila meet? Ano sila kita? Wa pa sila kita. Asa man sila kita di ay? Sige lang, video call. Dili ni mo makita within video call. So there are relationship, there are marriages nga nag-work. So there are a lot of friends na I know, mga Filipina, kasi ang Filipina, punitunon magid sa uban nga mga lahi. So mag-video chat, mag-pinpal, usog po itong pinpal sa una. There are few nga nag-progress gid sila until karon. Maayo pa nakabuild sila strong family. But there are those who are wala. Like my cousin. Akong cousin, I don't know kung unsa sila nag-meet sa iyang bana. Pero naghimo na gud sila, nagminyo na sila nasa Amerika, diya sa Bataan, himuan sila dako kay nga na sila community nga puros na sila mga igsuon niya, gibang balayan niya. Yan na sila mga maayos lang situation sa Amerika. The trouble is, ang problema kay siguro wala gid sila kana bang long observation. Huwag sila magkaila. Uy, kinama day
trouble sa character ang bana. So nagsuko, nag-away sila to the point nga iyang gipatay akong igagaw. Gipatay niya, iyang gisakay sa car. Tapos iyang kanabang gipalabas niya nga na disgrasya, gihulog niya sa pangpang. Ang problema ato nga sitwasyon kay naay mga witnesses. Dako nga kaso, gikaso. And at the end nakabayad ang lalaki sa family sa akong cousin, sa akong auntie. Nakabayad, ibayaran gyud. Pero wala na, lost ang life na. Wala na yung nasli mga anak. So, ngano man, wala sila long observation. So, sa Christian courtship and marriage, love, courtship, and marriage, sa Christian naagi na ang long observation. Sa among church, sa Adventist, we have kanang topic anak gid para sa mga batan-on. Ngano man, gini-encourage gyud namo ang long observation. And we discourage, maybe most of the churches and even the society discourages premarital sex. What is premarital sex? Sex outside marriage. Discouraging na siya. Nga naman, gidesign sa Ginoo si Adam ug si Eva, giminyo sila daan before sila na sila sexual intercourse. Okay, balik ta sa creation. When God created Adam, nagsuroy-suroy si Adam. Nanay kinabuhi si Adam, nagsuroy-suroy siya sa Eden. Nakita sa Ginoo nga lonely si Adam. Ingano man, ang tanang mga animals na mga partner. Nakita sa Ginoo si Adam nga lonely. May problema, okay, lonely man, wala partner. So, ipatulog niya, God put Adam into a deep sleep and then nagkuha siya grib. Diba? Theology class niya karon, no? Bible class. Kuha siya grib, giumol niya, create niya into babae, iyang gihuypan, unya nakahimo din siya iba. Pagmata ni Adan, uy, first sight nakita niya, may babae. Pagkakaroon, ikaw ang unod sa kong unod, bukog sa kong unod, I will call you woman. Kay gikan ikaw sa kong kuan. So, ang point mo na siya point usa sa mga pinaka-importante nga kuan is nagikan ang babae sa lalaki. Karon, gi-create din sa Ginoo ang first marriage. When Adam and Eve know each other already, God created the marriage the first time. Wala na siya gisulat sa Biblia, wala na siya specifically ang information sa Biblia, pero available. Dayon, nag-uban din sila. So, they still spend a lot a day. Spend sila a day para nga mag-uban sila, magkailhanay sila. Pero since gitagna maghimo mo to sa Ginoo, they are created ang ilang character similar pa. Wala sila kontra. Mao sila similar sila og say tawag na characteristic. So dili sila troublesome. So nagkailhanay sila. Si woman, si Eve, ginasubmit niya, submissive siya kang Adan. Si Adan at the same time take care niya. So diha lang ta magbiya lang ta diha. So what pasabot gi-create sa Ginoo ang marriage, aya ang first nila nga gitawag na sa Biblia and Adam knew his wife. So pasabot nailhan ni Adan ang iyang asawa. So kana mo na siya ang sexual intercourse na gi-mention sa Biblia. So but pasabot na ang marriage first ay ang sexual intercourse. So mo gina gi-encourage karon. The trouble when you have sex outside marriage is wala na. Kay humanaman mo. So wala na kay kahatag after marriage. Wala na kay gift after marriage. Ikaw nga lalaki, wala na kay kahatag na to sa babae kay wala naman humanaman mo. Babae pod
towards you. So gi-discourage gyud ang premarital sex. Usa ka trouble sa premarital sex is early pregnancy. Another is kanang early marriage, unprepared marriage. Kaya naman early pregnancy, so ipaminyo na dayon. So magkanit-kanit na din ang trouble. So as much as possible, kung if you like somebody na karon very rampant na ang premarital sex, muna siya trouble sa atong society karon. So wala na observation, wala na yan. Kaya magdikit lang gamay ang kurente puti ng kusuga. Mas kusog pa kurente sa mga batanon karon kaysa pibiko. Ang bibiko si burnout, ang mga batanon why burnout. Why module ng himo? To sige text, chat. Ang ending pag end of the month na, kaya magtingpasan na sa module, diya pa din magbilar, mag-post na yun. Ay, kanus ako man ka module mahuman. Ano man? Pero tungod kinaangan. So, that's why ginatuyo sa CHED na ma-appeal sa ato ang curriculum ang society, culture, family, and with family planning. Ano man? Okay. Ato na siyang himong i-introduce as early as early stage sa education, dapat i-introduce na siya. First, maybe introduction is how to respect your parents, how to respect others, how to respect other genders. Gender, kana i-integrate na siya sa mga subject class. Nga naman, kaya maka-encourage na siya o prevention sa early problems or early troubles, that is premarital sex and early pregnancy. Okay, so muna no. Now, as I mentioned, courtship is the most important, and during courtship dapat naagid ang kana observation. So when you do the courtship, dapat mag-observe. So kamo karon nga ako mga estudyante, I don't know about you unsay status sa inyong life karon, unsay inyong social status. But whatever your social status, married man or single, or you have your relationship, you have to remember that you'll be contributing to the society. And when you contribute to the society, it will be it would be important that you will know kung asa mo maglugar. So dili lang ta magtira pasagad, tira pas. Dasmag na yung pagkagwapuha gid ni Esther. Mga gwapo gid kay siya, kung makita lang nimo muhulam na nimo akong mata perti yung gwapuha sa akong uyab karon. Mao gyapon ang babae. Ang lalaki perti yung gwapuha. Mingon ang mama, malita lagi, hugawan, tanawang kuko, taas na yung kuko, pero kuan, tanawang balay ka. Ay ma, dili lagi, kung makita lang nimo, ma-argue yun. Ang ending, kay maog yun, hala, sige, dasmag, nagka-problema, naburos, early pregnancy, so early marriage, pagkapastilan, tinuod yun itong ingon ni mama. Tinguod ni Jukondo yung kuan. So, trouble. Dili na ta, ganahan. Sigig away ang magtiayon. Wala man nagbulag. Dili yung bulag kay mag-stay stronger gyud, sigig paningkamutan gyud kay. Sige kay naminyo gyud. Dili lang ta magbulag. Sigig away, kasamok ba ning basawa? Sige magyaw-yaw. Kasamok ba ning banahamang si magkahubog? So trouble na. Sige nagbalibad na dayon ang asawa ka, sige na magad. Tulon na tong anak niya, sige nga bugag kuan. So wala may family planning. Nya sige kahubog ang bana kay kuan. Sa bakay problema. Sige lang pud ang ginawa na sa bana siguro pa magtrabaho. Para pud kasba na pud. Murag anay. Walay ginawa na perminti. So walay family planning, walay paglantaw sa unahan. Ano man? Kay nagsugod sa dili maayo, tira pasagad lagi. Nagproblema na pod kay akong asawa karon kay di man gid para sa una nga yun. Sa una kidat-kidatan na po to, nagsinabot na nimi to na po nimi sa kwarto. Karon kay wala na. Di pagtanan ako sa akong asawa mura lusyang naman kaayo. Mura na magtagak nga aban na. So lisod na kaayo. Diha din ang kabit system. So dito dayon. Kung dili ta karon sa tong balay,
Moadto ta sa restaurant. Dito na yung mangita na iglain. That's the trouble. Asa na siya nagsugod? Sa early stage, sa courtship. So kung wala na siya nga wala na siya maatiman at early stage, then you will have a troublesome family. So atong i-define first unsay mga problema sa Filipino family nga gina-face sa Filipino family. Una din i-mention na ko ni is immaturity, inadequate preparation sa family life. Ngano man mo lagi premarital sex, early pregnancy, so cause to early marriages. So early marriages dili prepared, so ang personality dili capable, ang maturity gamay, daghan problema. So that causes troubles. Nagsugod ka sa trouble, nagsugod ka sa kakulangon, so moending jud ka sa dili mayo. So muna siya immaturity, immature. Daghan sa society, sa atong society, Filipino society, nagsugod sa dili mayo tungod sa early marriages. So muna class no, ang sa 2000 tanaw na to 2000 asa na to ang population nara 2013 ang estimated nga population sa Philippines is 103 million. 2013 na siya. Karon 2020 na 2021 nag-double, triple. Pag-abot sa pandemic, wala ing buhat. So pandemic, wala laing buhat kita perminti sa balay. Wala laing buhat. Hala na to na. Nanay gipanganlan og COVID, nanay gipanganlan og lockdown, nanay ngano man mga bata na lain ngalan kay wala laing buhat. So ang control, wala diha ang control. So ni double ni daghan kay ang population sa Philippines. We are much more one of the nganong gitawag ta member ta sa third world country because of our population. Ang landmass, ang atong yuta over our population is very wala di proportion. Daghan ang tao kaysa sa landmass, especially sa big cities, mas daghan ang So imagine niya usa ka candy daghan o sa lollipop 20 ka bata ang magkaon. Unsa may kuan na sumuna ang atong healthcare system problema. So example lang to siya, example sa resources sa Philippines. Mo ni ang resources sa Philippines, ang mukaon sa resources sa Philippines triple, doble. So muna nga perting luya. Ang New Zealand gamay ra kayo, mas daghan ang baka dito kaysa sa tao. Siguro karon medyo pero dili pa kay daghan. Dako kay lang area, gamay ra kay ang population. Sa Philippines, daghan kay population, gamay og area. So asa man ngano man tungod sa problema surging population. So mo na si kwan asa nagsugod kay immature, hala dasmag lang yun. Undang na eskwela, wala na proper education how to have a better life, basta dasmag lang nanganak. So daghan kay sa palibot karon nga naay family, usa ka household, tagtulo ka buok sulod nga ninyo. Ano man kanang dito na usa gamay nga balay dito si mama ug si papa na dito, ang mga bata nagkaanak-anak na lang pud mao dito, nag-ipon na sila tanan. Ngano man tungod kay early. So gihimo nga part sa education mo na siya. So mo na siya ka-trouble no, immaturity, inadequate preparation, wala na prepare. Sunod, economic instability. Walay panghuna-huna, ugma. Maor ni sila sa primero. Ang earnings, gamay ra kayo. Usa ka papa, walay trabaho ang asawa. Ang papa, nag-earn og pila? 250 ang adlaw.
Pila ka buok anak? 3. 250 imnan pa og palitan pag packet nga 50 tag 50 naman packet karon sa tandoy. So 200 na lang. O 200. Unya kang asawa kay mahilig mang lipstick, naay utang sa 5-6. O kaan pa 5-6 inadlaw, 20-20 ang adlaw. So pila na lang? 180 na lang. O ang kilos bugas karon pinakabarato. Abutan na to pinakabarato 50. May pinakabarato 45 ang kilo. Napay oil tuyo. Walay savings. Ang mga bata pwede pa isbilaw na sa public schools. Oy ma, ingon sa kong module ma kay ingon ako maestra kay magkuan daw kuno. Akong answer ibutang bond paper. Nindot mo karon sa DepEd kina mas like ugal yung answer sheet. Ma kinahanglan ko ko lapis. Inadlaw sa papa nga 250 dili maigo. Unya kay dili man ka maka-create maka-build og kaugalingon nga balay asa man sila padulong. Mag-iipon dito sa ginikanan. So economic instability. So, daghan kayo ang pakanon unya ang tigpakaon gamay ra kay ipakaon. So that's the problem. Pero imagine ninyo ang mga langgam. Ang usa ka nest musalag siguro siya og 10. Buak na to siya og iko lang na to pinakagamay 6. 6 ka piso. Kalang 6 ka piso, magpuli-puli og bantay ang mga langgam ana. Dili ko kabalo sa breed sa langgam ha. Magpuli-puli og bantay ang amahan o ginahan. Kaya during kanang maglumlum ang inahan nga kwan, ang tigpakaon na ng amahan. So mangita na siya og kwan para pakaon. Karon duha na sila mga piso, na sila mga pispis. Magpuli-puli na siya pagkaon. Puli-puli sa pagkaon. The good thing about that is, daghan sila og resources. Ang problema sa tao is, gamay og resources. Karon kay less man ang education, kay early man ang pregnancy, early man ang marriage. So less, wala ka human ang lalaki. Asa padulong? Labor. Manggunahay. Pinakakuan, wala naman kay gunahonon karon. Dias pangantukan, daghan kay gunahonon, so manggunahay, labor. Trabahantes dabko, trabahantes packing. Wala ko nag-lockdown ha. Pero ang basic salary ang mga trabaho is diya lang yung taman. Kay dili man katrabaho ang inahan kay tungod. Tulo man pug kabuk anak, dorime pa jud. So dili ka trabaho. So saon na lang. So ang papa ra gyud mo trabaho. So economic instability. Usa na ka trouble nga tubang sa atong society at the moment, especially sa Philippines. So urbanization, due to inadequate income and lack of job opportunities in the province, family moves to the cities. Wala man kay minus mo kayo na iko dito, dako kayo ng construction dito sa kuan niya, dako kayo sweldo. So ang gidala ang asawa ug mga anak dito sa dako nga syudad. Problema dito, wala nila ni-imagine magrenta sila og balay. Kuy wala na may ikarenta lisod kayo parinta. Padulong dito sa squatters area. Apo sa squatters area, imuhang balay, dili renta gyapon pero mas barato-barato. So dito na dayon nagsugod. Nag-surge ang population sa mga dagko nga mga syudad, mas nidaghan ang mga squatters area. Tungod kay ang mga nasa probinsya nang move palong dito, tungod kay sa lack of opportunities, lack of inadequate income. So muna nahitabo sa Metro Manila, daghan kayo mga homeless, daghan kayo mga bata na sa kali. Kay dili man matiman. Asa na sila gikan sa mga provinces ang uban. So economic instability. Sunod, so muna siya daw. Furthermore, nagtuo sila, they're thinking that the life will be easier and comfortable for them in the city. Consequently, life in the city gets congested, puno na, leading to more problems like petty crimes and unemployment. Muna siya. Daghan na sa society karon. So asa nagsugod? Para kiputaw si problema. Dito na problema sa premarital sex, early pregnancy, early marriages. Walay preparedness. Okay. Urbanization muna no. Sunod ang kabit system na naiskutan na nako ni. Due to
a lot of troubles, siguro kay wala nagkailhanay na, ana wala na saktong family planning. Duha na akong anak diha tulo na akong anak. Bay na niya akong asawa. Pagka-catcher gyud. Makasimot lang og kuan. Kung sa iya masimutan lang sa akong asawa. Maburos na dayon. So, problema, wala lagi proper education about family planning. So, adili na diha kay kuan. Naabot og 5 ang anak. So malus siya maging 5 anak niya. Tinighanan niya. Wala proper nga pagkaon ba mo ni manglaba mo ni so wala proper atiman. Kinuan tanaw sa sakit. Mas gwapo maging si Mare. Kabit system. Daghan na siya nga trouble sa society nga naman kay dili ma-satisfy because again premarital sex, early pregnancy, early marriages. So pagsugod ba lang nagsugod ba atong 16 o 15 mo sige nagsugod na mo dulog-dulog hangtod nga nahimo na mo 35 hangtod nahimo na mo 40. Dugay nimo tan-aw sa imong bana kamautan igno. Dugay nang tan-aw sa imong asawa mura na mag-imong igsuon. Mas gwapa gyud si pare. Si Mare. Mas matso gyud si pare. Trouble. So, nahanali tayo sa kabit system. It causes a lot of troubles between husband and wife and a lot of quarrels resulting to broken families or broken homes. Muna siya. Ano man, balik ta sa trouble. Premarital sex, early marriages or early pregnancy and early marriages. So, naagid ang long observation class. Naagid na diha. When you are still in the process, kung wala po nakahinayat og minyo, kung wala po nakahinayat anang premarital sex, ayaw gyud. Pangitaan gyud og pamaagi nga maobserbahan gyud. When we say I do, it is I do na gyud. So whatever happens. So dili kay mapadali-dali, dili mapagkuan-kuan. Dili mag tira pasagad. So muna siya pinakakuan. Sunod, increase in the number of working mothers. Due to insufficient income, the woman is forced to work and cannot fully discharge her duties and responsibilities at home. So tungod kay dili man dili naman dako naman ang pamilya. So ang income sa bana dili na dili na sufficiente. So kinahanglan ang income sa mag-income po ng asawa. So duha sila ng trabaho. Ang may tabo, ang mga bata dili matiman. I'm not bragging, I'm not dili ko mag-alsa sa akong kaugalingon nga bangko, pero sa kadaghan sa akong trabaho, sa kadaghan nga akong giindra sa I will share to you kung kinsa si Sir Makaning, kung kinsa ko. I'm teaching. So akong schedule sa PBCC is TTH Friday. So TTH Friday, kung na face to face, full day ko sa TTH, 7:30 to 7 p.m. 7:30 in the morning to 7 p.m. So na ako tibok adlaw. Then Friday, half day ako. The rest of the day, I'm doing my business. Ako mag-drive, ako mag sa delivery, ako mag-market, ako mag-bligya. Pero ako na siyang gipili ng kinabuhi class. Nga naman, even before kung wala po nag-join sa business o wala po nagsugod akong kaugalingon nga business, even before akong gi-situate nga TTH na gyud, TTH Sunday akong klase. MWF nari ko diri sa balay, na ako diri nagkatiman sa mga bata. Kaya akong asawa nasa deep end. So gabi ra siya maubot. Gabi na siya. So gibahin ang panahon para sa mga bata. Kaya kung dili ati manon ng mga bata, naa sila troublesome. So kung naguna-una tag dako nga income, I should be. Before ko na ulit din napako sa Thailand, akong income mas sufficiente na gyud. Pwede na ako dili pa trabaho na akong asawa. Pero kay akong asawa, dili po siya ganahan nga magatiman lang sa mga bata nga kanang wala siya kalingawan. Pero it cost me nga to ako sa layo. Makasuporta ko. Ito mo ko sa layo. So ang father figure sa mga bata, asa naman wala man si papa, sige lang may video call. So that's the problem. So ang kuan niya na is less ang income, sufficient lang, dili less.
sufficient ang income, makapakaon, makahata og education, proper nga housing, proper nga life sa mga bata. Pero naagya po ang discipline, naagya po ang imuhang what we call ang imuhang presence as a father or as a kwan. Naagya po ang presence. So, muna siya usa ha, muna siya usa sa mga pinaka-importante nga part sa ato ang sa marriage life. So, kung working na gani mong duha, wala gyud mo time sa family, you will produce troublesome kids and you will produce problems in the society. And later on, because they have troubles in the family, wala time ang mga magpapa dito sa mga ginikanan na sa bisan pa mga dato ng mga kwan ato na dito sa mga barkada, and there comes vices, inom, sigarilyo, drugs, nightlife, and everything. Mo na siya mahimong pag abot punya pohon nga mag-create na po silang kaugalingon ng family, they will going to repeat the same process all over again and will have trouble gihapon nga family. So imagine na ninyo class, no, siguro wala ninyo na nakita, but as we have discussed, I have discussed, na ana siya nag-contribute din sa society. So very important ang planuhon ang kinabuhi, especially sa marriage, and importante po ang family planning. Okay, sunod, lack of leisure activities, kana wala na time sa family, wala na family time, family bonding. Tungod kay ang desire na ma-produce jud, na agi monetary fund, na agi mga income nga maayo, so wala na quality life para sa family. So moingon na din nga, nakoy papa pero kita na ko likod ra paminti, nakoy mama pero yaw ra ako madungan paminti. So makakos pa na sa psychology sa bata, child psychology, na agya po'y contribution na nga mahimo siyang bandungon. Obserbahan niyo yung class, kung mahimo mo bitaw na mga teacher, kana bitaw mga bandungon sa klase, obserbahan ninyo, pangutanan niyo, interviewhan ninyo siya, unsay iyang plasta sa pamilya. Either wala na siya gitinahan, kito sa abroad, o wala siya amahan, nasiguro siya amahan o inahan, pero busy, nagdako sa lula, wala siya amahan o inahan, kaya nagbulag. Saan siya mga trouble? Naapoy ka ng badlungon gyud, pero at least pagtanaw mo na, kumplito na siya pamilya, maayo man kwan, pero nagya po yung mga kwan ba? Nagya po yung mga contributing factor na magsugod na agad sa family. Sunod, unhealthy and unsanitary living condition. Kana akong iyong kaganiha dito sa mga big cities, naana diha ang isud kayo nga mga area, mga squatter area. So dili healthy. So kung dili healthy imong condition, dili ka breathe o proper nga mga fresh air class, ang imong pagdesisyon sa imong kinabuhi medyo dili pod proper. So usa na siya. Then large number of children or a lot of children. Then more mouths to feed with a major income, eating 3 times a day becomes a problem. So kung daghan na. So muna siya contributing factors sa family facing sa family sa Philippines. So akong discussion mo taas na ako na siya ikat, no. So as I na-mention na nato ang courtship, anong pinaka-importante ang courtship, pinaka-importante ang long observation, pinaka-importante ang dili ta mo enter ito premarital sex, because premarital sex will cause to early pregnancy and early marriages, and these three is a big contributing factor. We will have a troublesome family, and when we have a troublesome family, raising children will be a trouble. And this is, as I mentioned, walo kabuk din ang mga contributing factor to a troubled family, and that is immaturity, inadequate preparation to have a family, economic instability, urbanization, so due to job opportunities, lesser job opportunities, lesser income in the provinces. So a lot of families will move to the urban or move to the cities, the bigger cities, and it causes congestion and trouble. Another one is third party. Contributing factors sa troublesome family. Then
increase in number of working mothers. So walay time to train, discipline the children, lack of leisure or family time, unhealthy and unsanitary living, ang living condition dili maayo, dayon a lot of kids, greater number of mouth to feed. So muna siya usano. So how to kanang initially prevent this is as early as before marriage we can prevent. That's why himo na siya as early as first year sa uban mga school ang society, culture, and family planning gi-introduce sa first years. Ano man, tungod kay naamo ni siya mga bata, mga idara nga kinahanglan i-educate when it comes to this. Because usa sa contributing factor, premarital sex, early pregnancy, early marriages. So muna siya mga problema, no? So karon ato na na-define, musulod na din sa family. So before we will discuss further sa family, ako sa ikat ang video, I'm going to enter again, make another video. So this will be the part 1. See you sa part 2. God bless. See you later.